Sulod nining santos nga misa, atong iapil sa ato ang mga pag-ampo, ang tagsa-tagsa nato ka mga intentions sa tanang mga pilgrims of devotees di Senyor Santo Niño de Cebu. Sa atong makaigsunan nga mobiyahe, nga makaabot sa ilang padulngan, ingon man usab sa tanan nga mga amahan, o sa tanan nga mga kalag, sa atong makaigsunan, kaparintihan, o mga kahigalaan. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alam sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria, kanunay hulay, sa tanang mga anghel o mga santos, ug kaninyong mga igsoon, aron inyo akong iapo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Himaya
magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa sidro, ug itanom ko kini sa kinahabugang bukid sa Israel. Mananga kini og mamunga, og mahimo kining matahom nga sidro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap, og sa landong sa mga sanga niini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod unya nga ako ang Ginoo, maoy muputol sa habog nga kahoy, og mupataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mupalaya sa lunhaw kahoy, og mupalambo sa laya nga kahoy. Ako ang Ginoo, nagsulti niini, og tumanon ko gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, maayo gayon ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat kanimo, ang pag-awit o pagsalamat sa imong ngalan, wala bing halang doon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kadlawon, sa imong kamatinudanon sa tibuok nga gabi. Maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tawo mulambo ingog palmera, ingog cedro sa Libano, motubo siya. Sila nga gitanong diha sa balay sa Ginoo, mulambo diha sa kahawanan sa atong Dios. Maayo gayud ang pagpasalamat
Mamunga sila bisan diha sa katigulangon, makusganon ug malig-on sila, nagapadayag unsa katarong ang Ginoo. Ang akong bato diha kaniya walay kasaypanan. Pagpasalamat kanimo. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita ni ining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo, ug dili pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo, ug palabihon nato, nga mamiya kita sa atong puloy-anan ni ining lawasa, ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawad sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Manaw sa kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Mayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton matag adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga mga punuan, unya musunod ang iyang uhay, ug unya ang pusok nga mga lugas, ug inig kahinugna, galabon kini, kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga, ikatandi nato ang gingharian sa Dios.
nangutana si Jesus, unsa mang sambingaya ang gamiton nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mostasa, nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kun itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kung ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mayong hapon ka na itong tanan mga igsoon. Diyan na kita sa ikanapulog usa nga Domingo sulod sa tuig niining ordinaryo nga panahon. Apan karong adlaw usa ka espesyal nga adlaw para sa tanan nga mga amahan nga niya dinhi ug mga amahan usab nga nilangyaw, nanimpalad para sa ilang pamilya. Para sa tanan nga mga amahan, Happy Father's Day kaninyong tanan. Hinaot unta nga inyong pamalandungan kanunay ang inyong papel o ang inyong responsibilidad diha sa tagsa-tagsa ninyo kabanay, isip, haligi sa inyong pamilya. Nining Dominguha, giimbitahan kita ni Jesus. Nag-auhag siya kanato nga atong pamalandungan ang iyahang pulong mahitungod sa kaanyag o katahom sa gingharian sa Dios ug ang kamang mahinungdanon sa tuang pagtuo, ang pagtuo ngayong gitisok sa matag kasing-kasing sa matag usa kanato. Sa ebanghelyo nga atong nadungog karon, duha ka sambingay mahitungod sa gingharian sa Dios ang gipaambit ni Jesus. Ang una, naghisgot siya mahitungod sa gingharian sa Dios sama sa usa ka tawo nga nagsabod og binhi didto siyang umahan, niturok, nitubo, namunga, apan wala kini niya masabti. Wala niya masabti ang dagan sa tanom gikan sa pagtisok niini hangtod nga namunga kini. Mother, brothers and sisters, this reminds us of the mystery and awe-inspiring nature of God's kingdom. Nga sama ni anang maong tao, ni atong maong mag-uuma nga nagtanom, nga wala makasabot, apan anaa kaniya ang dakong pagsalig o pagtuo, ngang iyahang gitanom mutubo og mamunga. Si Jesus usab, kanato nga niya dinhi karon na minaw, nag-auhag, nag-imbita kanato, nga magbaton kita og kinabuhi, nga puno sa pagsalig, sa iyang kaayo, o sa iyang pag-atiman kanato isip atong amahan. Pagka nindot paminahon, wala na laing nindot nga pulong nga mahulagway kung kita tawgon nga mga anak sa Dios o siya ang atong amahan. Nga dili kita niya pasagdan. Mabitaw nga sa panahon nga moabot kanato ang kalisdanan, naa kita sa kalisod, naa sa kangit-ngit, naa sa gubot nga hunahuna o kasing-kasing. Dili ko na ito masabtan. Mukalit na kasuko. Mausab ang dagan sa tuang kinabuhi. Magpabilin unta kita kaniya.
musalig unta kita kaniya. Musangpit kita sa Ginoo nga iya kitang tabangan. Ang Ginoo anaan naguban kanunay kanato. Mao bitaw mga igsoon nga kita ang nagpalayo kaniya. Ang Ginoo sa kanunay naaragyod naguban kanunay kanato. Kung anaa ang Ginoo baya ana usab ang iyang gingharian. Ang ikaduha mao nga ang gingharian sa Dios sama kini sa usa ka liso sa mustasa. Pinakagamay nga liso apan kung musugod na kini pagtubo, mamahimo kining usa ka dakong kahoy. Din maghatag og landong og ang mga langgam magsalag niini. Kini usab magpahinumdom kanato nga bisan unsa kagamay nga buhat sa kaayo ang atong gihimo ngadto sa atong makaigsuonan, aduna kini dakong epekto sa atong relasyon diha sa Ginoo o sa matag usa sa tagsa kanato. Isip mga Kristiyano, isip mga sumusunod ni Kristo, iya kitang giawhag kanunay nga maghigugmaay. Nga nianang maong gugma naausab diha ang pagpasaylo o pagdawat sa atong makaigsuunan sa ilang makakulangan, sa ilang makapakyasan, sa ilang makasaypanan. Ingon man kita usab sa atong makahuyangan, ila usab kita nga madawat. Buhat sa gugma, kaluoy, pagpamati sa uban nga adunay problema, labi na gyud ang pagtabang sa nakinahanglan. Mao kini ang mga buhat nga makapahimuot sa Dios. Sayod kita mga kaigsunan ko, nga giawhag kita kanunay ni sa atong Ginoo, labi na sa pulong nga atong nadungog diha sa ikaduha nga pagbasa. Si San Pablo nag-awhag kanato sa paglakaw sa dalan sa pagkamasaligon, dili sa mga butang nga atong makita, kundili sa mga butang nga makapahimuot sa Dios. Ang paghigugma sa usag-usa, ang pagdawat sa mga sayop sa uban, mao kini ang mga buhat, pipila ka buhat nga makapahimuot sa Dios. Apan nakapasubo gumikan kay lisod nga puy-an sa tao. Hinaot unta makaigsunan ko nga atong pamalandungan ang atong kinabuhi kung kita ba nagsunod gayod sa makasuguan o panag-ingnan ni Jesus, labi na ang paghigugma. Ang atong kinabuhi baya nining kalibutan na temporaryo lamang, lumalabay lamang. Pilion nato ang atong Ginoo. Pilion nato ang pagtuman sa iyang kabubuton, bisan pa man sa atong mga kapakyasan. Subayon nato kung unsa iyang gusto nga maisundon isip iyahang mga sumusunod. Kay kung ato kini nga mahimo nan bisan ni pa kita nining kalibutana, naangko na nato ang gingharian sa Dios. Pasalamatan nato ang Ginoo kanunay matag adlaw, gumikan kay wala siya magkulang sa iyang pagtudlo kanato, sa pag-agak kanato, nga angay nato siyang sundon sa matag adlaw nato nga gimbuhaton. Angay nato siyang pasalamatan. Mao bitaw nga kining pulong usab sa tuang salmo karon, dako kini kaayo nga hagit kanato. Ginoo, maayo gayod ang pagpasalamat kanimo. Mga igsoon, pasalamatan nato ang Ginoo
Kay daghan kita og mga grasya nga nadawat nato kaniya matag adlaw. Nakadaiyang grasya. Labi na ang grasya sa kinabuhi. Grasya nga kita giisip niya nga mga anak. Kay ang pagpasalamat dili lamang kini usa ka obligasyon o atong katungdanan, kundi this is a joyful response, usa ka malipayon nga tubag nato diha sa kaayo sa pagpasaylo o paghigugma sa Ginoo sa matag usa ka nato. Nan angay lamang nato nga siya pasalamatan. Tun-an nato ang ato ang kasing-kasing nga magbaton og kinaiyang mapasalamaton. Mapadayag nato kini atong pasalamat sa Ginoo kung kita usab makahibaw mo acknowledge o magpasalamat sa mga tao nga dunay natabang kanato. Kay usahay baya human kita matabangan makalimot na ta. Para sa uban ang pagpasalamat lisod gumikan kay aduna sila'y gusto nga maabot, gusto nga madawat. Mao nga maglisod pagpasalamat. Hinuon ang naghatag pa, i-criticize sa wayon pa. Usbo nako ang pagpasalamat usa ka malipayong tubag nato sa mga tao nga nakatabang kanato. Labi na sa ato ang Ginoo nga atong amahan nga midawat kung unsa kita kamatang sa pagkatao. Sumanghinawat ako mga kaigsunan ko sa pagpadayon nato nining santos nga misa. Palambuon nato ang ato ang pagtuo pagkamasaligon sa Ginoo aron mahimo kita niyang instrumento nga mapakaylap usab ang gugma dinhi sa kalibutan aron atong mapuy-an ng daan ang iyang gingharian. Hinaot paon ta. Amen. Palihog manindog. Atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan. Nagatuo ako sa Dios Amahan magagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Berhen. Gisaki sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay o gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan. Makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita karon ngadto sa langit ng Amahan nga nagtinguha nga luwason niya ang tanang tao diha ni Kristo. Moingon kita, Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang simbahan, mamahimong matuod nga katawhan sa Dios nga nahiusa diha sa pagtuo, sa paghigugma ug sa pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanan mangandam sa dalan paingon sa kahiusahan diha ni Kristo, pinaagi sa pagbag-o sa kaugalingon ug sa balaang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga dinhi sa atong nasud ug sa tibuok kalibutan, hustisya ug gugma ang himuong sukaran sa paghanay sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang amahanong pagpangga sa Dios, muhupay kanila nga halayo sa ilang Pinoyanan, sa mga idaran ug nagmingaw, sa nagmasulubon ug nagmasakiton, sa mga kabus ug mga walay ikasarang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo,
nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makadayo na sa himaya sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ibubo ka na mo, Ginoo, ang Espiritu sa imong gugma, sa ingon makahiusa kami sa kasing-kasing, diha sa imong malumong kaayo. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nun ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, o pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan.
Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagin ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab, balik kanimo diha sa himaya. Giablihan niya ang alang kanamo ang maganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diha sa ilang walay huno nga awit sa pagdaig. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malawumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagin ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Oh
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanino. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen.
Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia, timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu, nganhi sa among makasing-kasing, aron pagtudlo ka namo sa pagampo. Bendisyon ni, kining makahimanan sa debosyon, og tudloy kami sa paggamit ni ini, aron makatabang ka namo alang sa kinasing-kasing, ug maligdo nga pagampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo, ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagin ni Hesukristo among manluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Bendisyon alang sa mga amahan. Iduko ang mga ulo alang sa panalangin. Ginoong Hesus among igsoon, nagaday kami kanimo tungod sa imong pagluwas kanamo. Tudloy kami sa paghigugma kanimo sa imong amahan, pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Bendisyon ni kining mga amahan, ug himua nga magkalawom ang ilang gugma alang sa ilang asawa ug banay. Pinaagi sa ilang buhat ug panag-ingnan ug pag-ampo. Himua nga magiyahan nila ang ilang mga anak aron magsunod kanimo. Ginoong Hesus, patalinghugi ang among pagampo dinhi sa among paghalad kanimo sa himaya sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong hapon.